Ang Ginoo maanaa kan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a sa iyang sayo. Apan himuha kini nga kamurang duha. Kung mamati siya, magkauli ang inyong maayong kaubuton. Apan kung dili, pagdalag usa o duha ka tawo aron na matag sumbong, kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung di gyud siya maminaw, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili pag yun, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa bugis. Tutihan ko kamo ang inyong idili dito sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Tutihan ko kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayog bisan unsang butanga. Kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magtigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang Lincoln, good morning. Tumusuroy kita karon sa baligyaanan o bugas o sa may inyong makita. Perting mahala. Doon ay mga bugas nga giingon sa TV o sa regular milled rice, 41 pesos. Well-milled rice, 45 pesos. Pero muadto kas mga baligyan, murag wa man dito. Adto naman ta. Adto ra ta mo palit sa TV. E nga naman, sila may nag-advertise. No? Doon ako nailhan nga mga tindirang isda, ingon sila nako. Nagmais naman lang meron padre. Matun pa. Nga naman, kay kon og humay among paliton, o kagatos, dili kaabot og duha ka kilo. Pero og mamais, mahimong duha. O, maayo na siya, mais. Muna nga dunay komedya ana, nangaon sila og humay, mais, so diha may bisita, Amerikano. So, naikog sila sa Amerikano nga pagkanon nilang mais, so ilang giingnan nga, sorry ha, because our rice is corn. So, na itabo. So, sa may puti pa sa puti ini, kinahanglan na gyud kitang dugangan ang atong pagampo. So, diba? Sa atong Ebanghelyo karon o sa may giingon diri, sultihan ko kamo kung dunay duha kaninyo o tulo nga magkauyon pagpangayo sa bisan unsang butanga, ihatag kini sa akong amahan nga tua sa langit. So, unsay gisulti ni si Kristo? Kung mangayo ra gyud mo, no, duha o tulo, dili gyud mo balibaran si Ginoo. Ana, no. So ampo ra gyud ay ta. Unya do na say suggestion nga duha gyud o tulo. Buti pasabot si Ginoo, i-apil og paampo ng inyong pamilya, ayaw ra binugtong din ha, no? Ay duha o tulo. So pasabot si Ginoo nga pagdungan po ampo sa inyong pamilya. No nga naman, aron mas paminawon si Ginoo kay daghan man mong nag-ampo. Tinuod ba na? Kaya dahil nakita nga mga magtiayon nga nagkuan gyud, nagsimba ba, nanimba, nag-ampo nga magtiayon gyud. Wala ba ya gyud in taon maglisod sa panginabuhi? No kalagmitan mo ni akong obserbasyon nga ang magtiayon gani magkuyugay gyud, pareho magdalagag ulit tao ba? No nga magkuyuganay gyud. Igampo gyud na nga naman. Sigon sa akong namatgonan ha, mura akong naobserbaran. Mura wa papud gani gyud maglisod. Do na gyud gani uban nga dato. So importante gyud ay alang sa mga mata sa Dios. Siya miingon ana ha, duha o tulo nga magampo. Pero saon man gud nya wa man gud maanad o labi nagmagkagulang kuno ning mga magtiayon. Murag dili naman gani kuno magtapad og katulog, no? Ang uban matulog, ang bana adto sa kusina aron ig mata dikta nagpanglungag.
no? Nya ang bana pod adto sa sala aron pagmata direkta nagtan-aw og TV. Ingani ana no. So nya naanad naman ning uban ana. Muna nga hastas pagampo, ang bana to adito nagtindog, naglingkod, ang asawa po to apo dito speakas. In other words, mura og dili na kaayo ba strong ang bonding, no? So kinahanglan gyud nga matud pa ni Kristo magampo, maghiusa sa pagampo. Ya i-appeal gyud ang mga anak. Kay duha o tulungan. Gabi itong sa Biyernes sa gabi dire dugay kong nakatulog. Dire akong kumbinto kay bali mang alingog-ngoga, no? Parting sa baa, no? Parting sa baa kay ano man. Doon na may kalihukan dire sa gym. Doon ay acquaintance party sa usa ka eskwelahan dinhi. Baling mga gwapuha sa mga bata, no? Mga laki so mga naglong sleeve. Baling mga gwapuha. Mga dalaga, perting mga gwapaha, minik apay pa nimo sus pula kay ng mga aping, no? Ni apay wait imo nga perte pong pula. Mga eyebrow nga perting ituma, baling mga gwapaha. In other words, parting lipaya sa mga estudyante, mga teachers. Pero wala to siya mo last long. Nga naman, pagka alas 10 gabi dunay nilugapak og kalit dito dapit sa may tamaw ko, no? Nilugapak. Pagtanaw, usa sa mga estudyante, no, nga di-apil diri sa kalihukan na disgrasya dito sa medapit sa tamaw. Of course, matinta naman juga ang lugar nga mo pakusog labi nagmagabi kay mura man gud pod og mingaw ba. Na ako tigagian ko di sa una, tagatuan ko sa Himalalod ato ni Father Gordon Silio magpakusog man jud ko kay mura man po manglimbawot atong balhibo pag-agi nato dapit din ang lugar. Ano man, murag mingaw ba? Mao siguro hinungdan nga nagpakusog in taon tis dodong tagahanda naman nun. So gikan sa pagka-perting alegriha nahimo ng perting luuya. Nga naman, disgrasya man in taon. Pagkaugma, of course, giugkat ang bata, no? Dead on the spot, luoy kayo ang ginikanan. Gikan sa perting alegriha nahimong perting luuya, pagkaugma perting buola. No? So, ato nang giistoryahan kay kinahanglan yun nga mag-ampo ta. Ang ato mga batanon, ato yung tudluan sa pag-ampo. Madayong lakaw, mag-drive sa motor, ampo. Pag-abot, pagbalik na po, ampo. Nga naman, aron nga ilikay sa mga disgrasya. No? Sayon ra kaayong tudluan ng mga batanon og ampo. Bright kayo ng mga batanon, tanawa ragon na ilahang cellphone, maayo kayo na sila, tudluan batanian na, dali ra na silang tudluan, ultimong gagmayang bata, ang dulaan sa mga bata ron, cellphone na. Katupagong mga patsadang cellphone, sige na, Facebook na yan, mga uban pa na din ha. So dali ra ng tudluan ng mga batanon, basta tudluan lang, makakat-on da na. No? May kaing mo cellphone, pero palong aga, kamao ba? Kamao dili. Dili kamalo sa pa. Maayo kay sa cellphone, kaya natudluan man. No, palutuag inon-unan. Di ba murag tinula? Ngano man, pero tingdaghanang sabaw. Yun ana, no? Palutuag og tinula, di ba murag inon-unan? Ngano man, perting parata. Maora po ni tinula nga murag inon-unan. Ngano man, wala matudloi. So kinahanglan gid ay nga tudluan ang mga bata. Dunay ginaingon nga action speaks louder than words. Sa ato pa kanang inyong pagtudlo dili ra na paminawon sa mga bata, pero kung makita mismo sa inyong binuhatan, no, kung sa tinagalog pa na kusang susunod yan. Dunay gitawag nato og i-influence through your actions. Ipakita sa inyong mga anak nga kamo mismong mga ginikanan maampuon. Makita ba sa mga bata nga so si mama kadlawng dako pa garosaryo na, no? Dili kay makita sa mga ginikanan mga bata nga so si mama kadlawon pangdako nagyaw-yaw na, no, nawa na. Munay gidangat, munay hinuoy na tudlo nimo, no?
Moingon ang mga bata, mao gidagay ni eksakto di ay kay ngano, mama buntag sayo pa, mana yaw-yaw na siya. No, muna no. So muna sa atong pagpadayon ning misa, kuhaan natong base kining giingon ni Kristo. Asa katong duha o tulo nga magkahiusa pagtawag sa iyang ngalan, siya anaa kanunay sa ilang taliwala. Buti pasabot, mutabang gid sila. Unya, kung mag-ampo ta, ayaw rag binugtong. Imog yung dadon ang imong pamilya. Tudloi ang mga bata sa mga trabahoon sa balay. Og labaw sa tanan, tudloi sila unsaon pag-ampo. Pero ayaw ig-igo ra kas tudlo. Kinahanglan nga ikaw gyud mismo makit-an sa mga bata nga hingampuon ka. Ngano man, dali ra na silang tudloan. Ang problema lang kay usahay di nila masabtan. Nganong dili man masabtan? Kay kung unsay imong gisulti, wa man gud nimo buhata. Doon na ko nakit-an nga tigulang misa. Iyang gisigahan og mata ning bata nga wala niluhod. Consecration. Luhod. Ingnan niya ana ang bata kay wala man niluhod ang bata. Pero nagsiga-siga iyang mata, gitudloan niya ang bata nga paludhon, pero siya mismo wala siya muluhod. No, unsa may mahuna-huna sa bata, maglibog ang bata. Nga naman, tungod kay doon na may gitawag nato og discrepancy sa gisulti ug sa gibuhat. So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong gitag maayo, no? Pangayoon nato sa Ginoo nga unta ang iyahang mga pagtulunan, tagaan gyud og bili sa iyahang mga katawhan aron nga kitang tanan makaangkon gyud sa kinabuhing walay katapusan. Mamahimong malinawon ang atong pagpuyo dinhi sa yuta ug labaw sa tanan ato og yung maangkon ang ganti sa gingharian sa langit. Manindong palihog. Moingon